Ang atong unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo tungod sa iyang dakong kaalam, kumpleto na ang iyang plano para nato. Gikan sa pagmabdos nato, hangtod pagkamatay nato, hangtod pagyud didto sa langit. Kumpleto na nga package. Unya kung kinsay mubabag anang maong package, iyang patyon. Ngilingiyay mong tupad. Ingnawa ka mubabag sa package sa Ginoo. Hindi ka mubabag. Mao na ang mga Ehiptohanon, mibabag man, ilang manggihimong ulipon ang mga Israelita, gisilutan sila sa Ginoo. Unya, kita sad, og mubabag sa ta, silutan sa ta sa Ginoo. Mao na, ang importante kaayo, mahimot ang sulugoon sa Ginoo. Ang gihisgutan diri sa atong ebanghelyo, mahimot atang mga buutan nga mga sulugoon. Kay kana magong sulugoon, di gina mubabag sa plano sa iyang agalon. Mubabag gani nas plano sa agalon, unsa may buhatos agalon? Papha na. Gilingi ay mong tupad, ang di mo lingi, papha. Ilingyahay na dali ra kang suguon, ina ka. Mao na importante kaayo ang pagkasulugoon. Ako sulugoon ko sa simbahan, pinaagi sa gahom sa otoridad sa atong arsobispo. Ganahan man ta ko adto ra ko dito sa San Vicente Ferrer Paris Liloan. Niya kay pagbuot man yang ibutang ko dinhi, niyanhi ko dinhi. Pero pag abot na ko dinhi, nakana sa ko, dako giting itag kolekta ani kay dako lang ang tao. Ambot di ba kata ma-disappointed ani inighuman nagpangolekta ani. Depende. Ano? Dili nang kolekta ko ang ikuana. Nalipay ko bang kamo day dinhi mga buutan sa day kaayo nga mga sulugoon. No? Mga naong ninyo, anay siguro. Kinsa man ang buutan nga sulugoon. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, ang kinaiya ni Abraham, maugyod ang modelo natong mga nagsunod sa Ginoo. Ug unsa may kinaiya ni Abraham? Nituo siya. Nituo bisan wa siya kakita. Ang una niyang pagtuo nga mubiya siya sa iyang nasod, ang edad niya 75 anyos, gipabiya siya aron mubaktas og pila ka mga nasod aron moabot atong gisaad nga lugar. Nisunod si Abraham. Nilaom siya nga manganak gyud sila si Sarah. Bisag tiguang na sila kaayo. 99 binagoy edad ni Abraham, nya 92 si Sarah. Kamo ana 90 na inyong edad, mulaom pa mong makaanak pa mo. Mulaom pa dili na. Kamo kay mga buangon mo nandi gid mo mulaom. Pero pangutan ako no ang pari og madre na tuo mo padre nga makaanak pa mong sister. Unsa sa tubag pare? Wa na namo kinahanglana. Na kay madre magpare. Ang kabubuton lagi sa Ginoo may sundon. Naiuban sad karon, kusog pa kayong mga anak, magpalaygit na. Nibabag na kas kabubutos Ginoo, mag-inom pag pills. Niya nasay uban wa pa maminyo, gatinukhangay na. Babag na sad sa nasay uban nangaminyo na nagbuwag sad, divorce, separation. Ayaw laging babagi ang kabubutos Ginoo. Ang uban, nagpuyo-puyo, way mga kasal, pagka mga buangon. Muna, masilutan kita na. Silutan yun. Muna si Abraham, mituo siya. O tungod sa iyang pagtuo, nakaanak gid kuno sila si Sarah. Ang edad ni Abraham pagkatao sa una nilang anak, nga si Isaac, 100 years old. Nya pag-abot nag 12 anyos ni Isaac, giingna na sa Ginoo si Abraham, ihawa ang imong anak niadtong bukid nga akong itudlo nimo, ihalad siya nga rin ako.
Gituman sa ni Abraham, iya na giduntag ihawon niyang anak. Nakaingong Ginoo, grabe pagtuo nimo. Ayaw idayon ni anang Ginoo. Ayaw idayon. Ana. Pero si Abraham, basta Ginoo magsulti, bisan pa iyang anak ihawon. Muna kanang bana nga blig-on kay pagtuos Ginoo, inig-ingos Ginoo, ihawa imong asawa, ihawa dayon. Kamong mga asawa, blig-on kay mong pagtuos Ginoo, ihawa imong bana, ihawa dayon. So doon na di ay pagpatay nga kauyunan sa Ginoo, basta gisugo sa Ginoo. Oh, mga sentimental kayo din. Oh, dili pwede pa dir kaya ako ganigi mahal. Bisag na cancer na stage 4 hala gyud, pa ospital gyud kay aron maayo. Unya kay namatay man gyud, dako kay bayranan. Mo ari dayos pari padir tabangi mis among bayronon. Mo paywa ta ka kolekta panginglan pagitag bayad. Ngong pari grabe naman sa nimong among-among wa ko magsugo nimo nga pa ospital, wa sa ko magsugo nimo nga i-admit yun na ng ICU nya karon ako na imong pangayuan. Inyo palang tatong gibutang sa inyo nya ni Ari Kaspari kay hilugan ikaw ugma patay na to nya ato dayong misahan kakwarta pa. Welcome. Really, ayaw pamugos lagi sa Ginoo. Iiris na kanang kwarta-kwarta. Wala to, adlib na to siya, adlib na to. Kanang iiris, tumanang Ginoo. Daghan kay ta nga dili mo tuman sa Ginoo. Burabag dili sulugoon. Kita na no'y manugo sa Ginoo. Manguriksyon pa. Asa ka mangitag sulugoon? Nga musupak pa, manguriksyon pa yun. Natanawa Kanang inyong buhok na itom. Nganong inyo man ang pakulurag blan. Ningo nakaglo di ni mao Lord anak kani siya. Unya ang buhok sad nga ni uba na ipaitom sad. Ang kilay nga gitarong ginas Ginoo og butang kiskison kay ilisan na ng badlis. Usahay magkahibat na lang hinuon. Ya dahil na magkaratol ini kampat na siyang badlis. Tuyo-tuyuan gyud. Puti ng buhok kulurag itom. Nya inigsugo na sa puti is punuan dahil karatol kay anay kwarta asa na sa kwarta patina mangutang pa di ra ba mo bayad. Tungod ra gina sa atong pagsupak-supak sa Ginoo. Muna tuo bisan way kasiguruhan sa tawhanong sukdanan tuo murag sulugoon. Nya matod pa ni Hesus diri sa ebanghelyo pagtigo mo bahandi didto sa langit. Ug unsa man ang bahandi didto sa langit, bunga na sa imong pagkamanggihatagon dinhi sa yuta. Mo nang niingon siya, ibaligya ang tanan ninyong kabtangan ug ang halin ihatag tanan ngadto sa mga kabos aron daghan mo bahandi sa langit. Mga igsoon dinhi bitas misa di ba naay kolekta? Naay kolekta? Kanang imong gihogs kolekta mao sa nay imong pundo dito sa langit. Unya, kung gamay ra kag pundos langit, unsa may mahitabo? Basig dili igo sa pagpasod nimo sa langit. Nya dako kay kagipundo dinis kalibutan, dako kay kagipundo matud pa ni Kristo, kun hain ganing inyong bahandi tu ang inyong kasing-kasing. Nya hukman man tas Ginoo kuno sumala sa atong kasing-kasing. Di man ta niya hukman sa atong naong, di man ta niya hukman ano mga burloloys, mga sakyanan, mga house and lot nga imong natigom. Di man na mo'y hukman sa Ginoo unsay mga posisyon nimo sa kalibutan, presidente bakas gobyerno hangtod barangay tanod, di man na mo'y hukman ang kasing-kasing. Kun hain ang imong kasing-kasing tuwa gani sa kalibutanon diretso kas impierno. Nya tuwa gani sa langit ang imong treasure diretso dayon kas langit. Gilingay mong tupad. Ingna pilay ihog ni mos kolektaron. Ingna ka no. Oh, gusto ka malangit. Ihog tanan. Kay mo may gisulting Kristo, ihatag ang tanan. Wa man siya maingon ihatag lang ang gamay. Tanan. Oh ana. Pero naman say opsyon mga igsoon. Naaman tayo mga project din ako, nagdabi akong 70 million din nga utang. Ako lang nang gidada, kay ako masay nagdesisyon ana. Pero ang atong gipalambo, ang San Vicente Ferrer Parish, dito sa akong former parish. Natimingan lang yun, nga wapa mahumagbayad ang utang. O nang nadaan ako din Pero sige lang,
nagpalit lang mo og slot. Unsa man ang slot? Kasabot na. Kinsay nakasabot na anang slot, taas ang kamot. Kanang nakasabot na unsa nang slot ba? Uy, 5 raman kabuok. Kanang slot para ninyo din kay bag-o mamuna akong mga territorial parishioners. Mo nay akong style kung doon natay mga gastuhanan. Imbis nga magpa-sponsor ko og usa ka tawo, 2 ka tawo, 5 ka tawo aron mo angkon sa usa ka dako nga gastuhanan ato ng bahin-bahinon. Pinaagig slot. Ug unsa man ang slot, ang labing gamay nga donation nga imong mahatag ngadto sa simbahan. The minimum donation. Nya ang utang didto 70 million. So nagbaligya ako 700 slots nga tag 700,000 slots nga tag 100 pesos per slot. Kada nimo palit og slot naa kay grasyang madawat. Mao na ang title sa atong slot, Grace. May tatong naatay screen kay makita no sa ninyong ni adinhi, pero sa ato ni kay ato man sa ning online i-upload man ni nato, makita sa atong screen sa TV ang grace. Ang meaning ana, God's reward and complete elation. Elation means joy. Ana. Sa ato pa, kung mopalit kag slot, tagaan kag complete, hingpit na kalipay. Ana. Sabot na mo. Nya sa sige na tong palit og slot, tigom-tigom mo na nato, mag-anam og kadaghan, matotal na siya og 70 million. Ana, ang kakadaghan ba na pa der? Ay, palit lang og slot, kausas-usa ka semana. Asa man mo palit? Diha sa gawas atong simbahan ay mga tents diha na ay lamisa. Pwede mo diha mo palit og slot, iniglakaw ninyo. Ayaw mo uli nga di mo palit. Ang moagi anang lamisa nga di mo palit nga naa kay 100 pesos nya di ka mo palit diha. Ditso kas impierno. Kay tuwa ditong imong bahandi. Ano? Pero imong ihapit diha, imong ipalit, ana adayong kay complete joy. Ato kas langit ana. Pwede na ka maligsan dito sa unahan. Pero di ka mo palit diha, bisag naaon ta kay ikapalit, nga naligsan ka dito, nabangga ka dito, peligro ka. Kay wa man inighukom. Inighukom. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, inigbalik niya. Iya man tang tan-aon. Kon nagtuman batas iyang kabubuton. Nya wa ta magtuman. Moabot ra ba kuno siya sa takna nga wa nato paabuta. Basig karon ng taud-taud. Sige, lingay mong tupad. Yung naandam na ka. Pangutan abay, naandam na. Sayo na kay naandamon. Palit lag slot. Ako mong tagaan og update. Ang atong slot nagibaligya kaning Grace nakahali na tag 32,933 ka slots. Naapay 667,067 slots na available. Nga doon na sa ni siya 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge, 117 ka challenges na ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit og slots. 32,900. Pila man kabuok ang magsigig sunod nako. Kita lang din pila man ta kabuok. Sa karon lang misaha kani naanis mga sobra sa ni 500 no. Abutan na to maabot ning 700. Nya mamalit mo slot kada usa di 700. Nya kay di man sad kayo kay gamay sa danang 100 pa diroy mura mag bugal-bugal man na. Pilang day mo diyan? 1,000 lang. Napo ka slots. Sige, gara-gara. Gilihan. Ngayon, ingot sa itong usa. Kaminos ka nga. Pila raman tao ng 1,000. Uy, chicken man na kayo na ko. Pilang day mo, day ma'am. Ay, kuan lang 10,000 lang. 100
Film ng 10,000. 100 ka slots. Liba na ko nimo. Lakaw rin ka nga to. Mao na to imong pondo dito sa langit. Nya kaya mo sa ni Agi man. Sige baligyak slot ng takapil na niya. So, ipalit na lang nina ako og pagkaon. Palit ka nga itong pagkaon. Pag humani mong kaon, busog kay kastanan, ning saka din mo high blood. Kung atake rin ka, atake. Balik ka din, paralyzed na ka, sige na ka, asya tong slot. Awa na, agas na laway. Inipalit ni mong slot, di na dyan ka maulian. Ayaw naghuwata. Ikaw niya po din, di na dito mamatay kung mapalit ng slot. Patay yapon. Pero ang kalainan lang, tuan na kay natigom nga bahandi sa langit. Wa din hisyota. Na. Pila maron kabuk akong online parishioners. Kanang naalang sa akong YouTube daan, subscribers, 260,000 kabuok. Niya ang mga viewers, moabot na average og 1 million every day. Kung mo palit nag-slot, kamong tanan nga ni-view aning atong misa o kamong nanimba dinhi, mo palit nagtag sa ka-slot kada adlaw. Ang atong gibaligya 667, o niya ang ni-view 1 million, o mo palit og tag 100 pesos kada adlaw. Unsa may mahitabo? Kaning 667, ug maawa na ni. Di ba? Sakit ba ipalit ang 100? Dili. Kain lang ng online ay, kita-kita na lang din sige, kita-kita na lang. Kutob karong hapon, basig mo abot yung 5,000 ang musimba. Kada simana na ay 5,000. Adang tanig mga tulo ka buwan, wa na ni. Di ba? Ang usa mo palit og 1,000, usa mo palit og 10,000, ang usa mo palit og 100,000. Nasa ninyo tubig-tubigan diri. Chicken raman na akong 1 million, palit sa kag 1 million. Di ba? Pwede na nato palito ng iro niya atong ibutang adto sa gawas. Karon wa pa man tay kwarta, di pa ta kapalit sa iro. Ay iro sa nato mo komedya gyud suroy-suroy din. Mao na mga igsoon, unsaon man pagpalit og slots diha sa gawas, dito sa atong opisina sa parokya, pwede sa dito. Nya ako sang gihangyo si Father dito sa Napoli nako na pwede sa dito mamaligyag slot gihapon sa San Vicente Ferrer Paris Liloan. To asa dito na maligya tingali ron, pwede sad mo mopalit dito. O niya, sa atong mga online, pwede ninyo i-deposit sa atong bank accounts. Tanawa lang sa atong screen. O niya, kining atong mga GCash. Close lang akong GCash karon kay puno na. Napamtay daghang options. O niya, dayon, pwede sad sa kwarta padala. Kini maoy mga pamaagi aron makatigom tag bahandi dito sa langit. Muna, dinhi sa atong parokya karon atong tabangan kay ni atay daghang plano nga para i-improve ang atong parokya. Ang una natong gibuhat dinhi para kita maduol sa Ginoo, naghimo tag prinsipyo. Ug unsa may prinsipyo nga atong sundon, akong sundon sa atong panagkuyog dinhi hangtod mga 6 ka tuig tingali kanang Trust Cebu. Ang acronym, Trust Cebu. Ang trust, ang spelling T-R-U-S-T. Ang pasabot anang T, transparency. Ako yung i-report ninyo ang tanan natong gibuhat, kutob sa mahimo, o ang tanan natong income sa parokya. Hangtod ta mga matay. Transparent ko anak. Every month, muhatag ko ninyo report. Maunang i-report sa nako ang slots. Ang R, religiosity. Magtinabangay ta nga mulambo ang atong relihiyon. Maunang ang atong mga debosyon dito sa kapilya, nganhi, magsuportahay ta. Ang U is unity. Maghiusa ta, di ta mag-away. O doon naman tay conflict, mag-istoryahanay lang ta. Legal or illegal nga mga conflicts. Nya makighiusa sad ko sa
sa mga LGUs o sa mga katawhan sa laing mga relihiyon. Ato sa na silang dawaton, maghigugmaay ta. Unity. Unya, dayon, S, service, mag-alagaray ta. Dinhi sa atong simbahan, naningkamot kita nga mag-alagad. Dili, magsigig pangayo. Mangayo po ninyo, aning slots, para ialagad sa tanang katawhan. Ang T is technology. Usas ato rong gipangandoy nga nanaon ta tay mga TV screen monitors para makakita ta sa atong mga gustong ipakita ninyo dinhi sa sud sa simbahan ug sa gawas sa simbahan. Doon na natay gi palit nga TV screen, walang mataod kay wa patay kabrakitan. Huyang man. Sige lang, basig sunod tuig, mabrakit na to. Dipalit man to atong usang adlaw, sunod tuig pa to itaon. Dagdi lang, basta na atay technology. Nyaon sa man ang Cebu. Ang Cebu stands for C, clean, limpyo. Muna din sa atong simbahan, ang atong giuna karon pagpanglimpyo. Sige gitag limpyo. Tanawa ko no inyong gitumban, limpyo ba? Ang inyong gilingkuran, limpyo ba? Ayaw binlig hugaw, iniglakaw ninyo, ha? Panglimpyo sad mo. Sulod o gawas simbahan. Ang E, economizing. Gamito nato ang pwede pang magamit, i-dispose nato ang dinagyon magamit. Atong mga bangko diha, gubao na ang pipila. Hastang ludhanan o sandiganan o lingkuranan, ato niya nang ipa-repair. Nya, ang B is beautiful. Usa na ang atong sud o gawa sa simbahan kinahanglang mahimong beautiful. Mo nang gipamutlan na nato diha ang kato mga tag-as ing tanom aron makita ang atong plaza-plaza diha. Beautiful biya na tan-awon, pero wa pa lang maputol tanan. Kining kilid, perti ani dinhing lapuka, ato nya na dihang taon ka na. Ito nang simintohon siguro. Aron nga dili na mulapok. Di ba? Nya, giuna na to atong altar. Saman, kumusta man atong decoration? Beautiful o ugly? Kana, dako ra ba bayad? Dako aghogs kolekta. Beautiful. Unya dayon, ang U is useful. Magamit yun. Di ta magpundo din higuba. Gipang tanaw na mo ron dito mga budiga, daghan kay gipang butang dito nangalata na, wa na gid kinahanglan na atong gipang habwa. Unya dito na gani nakita na mong bitin, gapuyo na dito, atong gipang habwa. Unya ang kanang pwede ibaligya, ang di pwede i-dispose as basura, ang pwede naghimo taron diri gasugod taghimo og temporary nga kanini ang budiga aron makita nato kanunay unsa pay pwedeng ika-recycle, useful. Lingi ay mong tupad ingna useful pa ka. Angutan abay na useful. Muna trust Cebu aron mahimot ang useful. Ang Ginoo naghimo nato nga useful people dili useless people, pero mag-agad na kung mahimot ang mga buutang sulugoon o dili mga ambisyon dinhis kalibutan kung dili didto sa langit.